power of 100 Radyo Natin stations. The power of information with more than 200 news and public affairs correspondents nationwide. The power of radio is within reach. Manila Broadcasting Company's Radyo Natin Network. Serving the Philippines. This is MBC Media Group's Radyo Natin Nationwide, a member of the KBP. Radyo Natin Nationwide. Welcome to Himaya sa Diyos, the weekly program of Sunday Mass readings, inspirational homilies by bishops and priests of the Holy Catholic Church from the Diocese of Kansas and the Diocese of the Philippines. Himaya o dalaygon ang Diyos. Makaigsunan ko diyan ni Kristo, maayong buntag kaniyong tanan. Mapasalamat tunaw sab kita sa Ginoo ug sa tagsa-tagsa nato kakaugalingon nga nining kahigayunan nato karon magpadayonon kitang mag-inambitay sa buhing pulong sa Dios uban sa atong pagpaambit sa atong mga pagpamalandong sulod sa basahon nining ika-23 ka Domingo sulod sa atong liturhikanon nga kalendaryo sa simbahan. Ginoo, matarong ikaw o ang imong mga hukom matarong. Kaluy-i ako sa imong paghukom kanako nga imong sulugon. Magampo kita, o Diyos among amahan, tan-awa kami nga mahigugmaon. Sanglit imo kami nga giluwas, o gihimo nga imong mga anak diya ni Kristo. Hatagi kami sa matuod nga kagawasan ug dad-a kami nganha sa langit nga mao ang kabilin nga imong gisaad kanamo. Kini among gipangayo pinaagi sa among Ginoong Hesukristo nga imong anak nga buhi ug hari uban kanimo ug sa Espiritu Santo, Dios nga usa hangtod sa kahangturan. Mga kaigsunan ko din ni Kristo, maayong buntag lang sahab kaninyong tanan. Uban sa mga pasahon o pagpamalandong nato karong Domingo sa ikakawhaan og 3 nga Domingo sa liturhikano nga kalendaryo sa simbahan, malipayon kita nga sulod nining magutloa ato nasab nga pamalandungan, hagpaton og pag-ambitan diya sa atong mga pagpamalandong ang bililhon og bulawanong mensahe sa Dios sa atong mga basahon. Sa ingon usab atong pagpanumbaya sa atong kaugalingon uban nining atong programa sa kahanginan ang Himaya sa Dios. Nagipasiugdahan sa Holy Catholic Church Apostolic See of the Philippines sa Missionary Brothers of Perpetual Help sa Diocese of Kansas, USA. Nagihatagan usab og kinabuhi nining atong sikat nga estasyon sa radyo, ang 103.9 FM Naval Radyo Natin. Sa ngalan usab ni Bishop Stephen Grinke, ang Bishop Overseer dinhi sa Diocese sa Philippines, sa Holy Catholic Church Apostolic See of the Philippines sa Diocese of Kansas, ug uban usab ni Deacon Jaime Barili, ug sa tanan nga matuuhon nga naghagayon usab pagpaminaw ug pagpaambit sa ilang mga panahon ug gutlo sulod ning atong programa sa kahanginan. Uban kaniyong tanan sa kahugpungan ug kaubanan natong tanan diya sa pagtuo sa gawas sa nasud ug mismo dinhi sa Pilipinas nga din nagbarog sa atong Katolikanhon nga pagtuo sa Holy Catholic Church Apostolic See of the Philippines. Kaninyong tanan, makaigsunan ko din ni Kristo, maayong buntag. Unang pagbasa, kinutlo gikan sa basahon ni Propeta Isaias. Ingna ang nakabsan nagpaglaom,
pagmaisog ug ayaw kahadlok. Muan na ang imong Dios aron sa pagpanimalos sa imong mga kaaway ug iya kamong luwason. Makakita na unya ang buta ug makadungog na ang bungol. Maglukso-lukso na ang bakul daw lagsaw ug mag-awit ang amang sa kalipay. Kay didto sa kamingawan mudagayday ang tubig ug may mga sapa na ang disyerto. Ang kaniadto balas nga init kaayo mahimo ng usa ka linaw ug ang naliki nga yuta mahimo ng tinubdan sa tubig ug sa mga dapit diin bugang ug kupong-kupong ray nanubo ug gipuy-an sa mga lubo manubo na ang mga sadbo. Ang pulong sa Ginoo. Salmo responsorio. Dayga ang Ginoo kalagko. Dayga ang Ginoo kalagko. Ang Dios ni Jacob matinumanon hangtod sa kahangturan. Nagapadangat sa katarong alang sa gidaog-daog. Nagahatag og pagkaon sa gigutom. Ang Ginoo nagaluwas sa mga bihag. Dayga ang Ginoo kalagko. Ang Ginoo nagahatag og pagtan-aw sa buta. Ang Ginoo nagabangon kanila nga nahilo ka pa. Ang Ginoo nahigugma sa matarong. Ang Ginoo na nalipod sa mga langyaw. Daiga ang Ginoo kalagko. Gibuhi sa Ginoo ang mga ilo ug ang mga balo. Apan iyang gibaw ang paagi sa dautan. Ang Ginoo maghari hangtod sa kahangturan. Ang imong Diyos o Sion latas sa tanang kaliwatan. Alleluia. Daiga ang Ginoo kalagko. Ikaduhang pagbasa, kinutlo gikan sa sulat ni Santiago mga igsuon kamo nga nagtuo sa atong halandong Ginoong Hesukristo
angayan ninyo pagtagad ang mga tao. Pananglit may usa ka dato nga nagsingsing og bulawan og luhog pamisti mutambong sa inyong pagsimba og mutambong usab ang usa ka kabus nga nagkagidlay. Kung tagdon ninyo pag-ayo ang luhog bisti ug muingon kamo kaniya diri kalingkod sa labing maayong lingkuranan. Apan muingon kamo sa kabus, tindog diha o lingkod diri sa akong tiilan. Nakasala kamo sa inyong pagpihig-pihig sa mga tao ug sa paghukom sa dili matarong nga paagi. Pamati kamo, minahal kong mga igsuon. Ang Diyos nagpili sa mga kabus ni ining kalibutan aron mahimong dato sa pagtuo ug aron makapanag-iya sa gingharian nga iyang gisaad sa tanan nga nahigugma kaniya. Mga igsuon ang pulong sa Ginoo. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Ang santos nga ebanghelyo sumala ni San Marcos. Unya nibiya si Jesus sa yuta duol sa Tiro og milakaw latas sa Sidon ngadto sa lanaw sa Galilea agi sa yuta sa Decapolis. Ug may usa ka tawo nga bungol ug amang nga gipadala sa pipila ka mga tao ngadto kang Jesus. Ug mihangyo sila kaniya nga ang iyang kamot itapion niya sa tao. Busa gipahilayo siya ni Jesus sa mga tao o gikulkog niya ang iyang mga tudlo sa dalunggan sa tao. Unya gituthuan niya ang iyang mga tudlo o iyang gihikap ang dila sa tao. Og mihangad si Jesus sa langit. Nang hupaw siya og miingon sa tao, Ephata, nga sa ato pa maabli ka. Diha makadungog na ang tao ug maayo na siyang musulti. Ug gipinahan silang tanan ni Jesus sa dili pagpanugilon ni ini kang bisan kinsa. Apan hilabihan hinuon nilang panugilon
niini. Ug natingala pag-ayo ang tanan, ug niingon sila. Maayo gayud niyang pagkabuhat ang tanan. Bisan gani ang mga bungol iyang gihimo nga makadungog, og ang mga amang makasulti. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Mga kaigsunan ko diyan ni Kristo, nining pipila ka mga gutlo sa atong pagdungog sa mga basahon ug Ebanghelyo sa atong Ginoo sumala sa Ebanghelyo ni San Marcos. Diha sa atong yano usab nga pagpamalandong, atong makutlo ang tulo ka mga pagtulunan luyo sa atong mga pag-aninaw niini isip kabahin sa mensahe sa atong Kristohanon nga kinabuhi o kaha pagpuyo nato sulod sa atong pagkaanak sa Dios nga nagatuman sa iyang kabubuton nga atong gipadayag sa pagpuyo nato sa atong personal nga kinabuhi. Isip kabahin sa atong pagdawat sa Dios ug pagdawat sa atong isikatawo nga sa ingon kabahin sa kinatibuk ang simbahan nga gitukod sa Ginoo nga diin giamuma diha sa gugma ug kaluoy sa Dios. Ang tulo ka mga puntos, mga kaigsunan ko, nga sa ingon adunay tulo ka mga puntos nga atong mapag-ambitan niining atong pagpamalandong. Ang unang mga punto, mga kaigsunan ko, mao kini. Your iPhone 14 Pro Max is 95% charged. Unplug your iPhone now. Paduol ngadto sa Ginoo. Nga diha sa atong Kristohanon nga kinabuhi usa kini ka kahigayunan nga diin makahimo kitag lakang sa pagpaduol sa Ginoo. Ang ikaduha nga punto, mga kaigsunan ko, nga diin diha sa atong kinabuhi, ang depekto sa atong kinabuhi mausab ang makapahilayo kanato sa Ginoo ug sa atong isigkatawo. Nga diin diha sa atong pagpakabuhi sanglit usahay anaa kanato ang pagpakasala, sanglit anaa kanako ang pagadautan, sanglit anaa kanako ang pagkatawhanon, nga kining tanan nga kahimtang sa kinabuhi usa kini kalitag ng akong kinabuhi mapahilayo gikan sa Ginoo. Ang atong Kristohanon nga kinabuhi ana ang kamatuoran sa pagpahilayo sa Ginoo ug mismo sa atong isigkatawo. Ang ikatulo nga punto, mga kaigsunan ko, nga diha sa kasirado sa atong kinabuhi, ang Ginoo lamang ang makaabri ni ining tanan. Nga diha usab ang atong kaugalingon nga pakyas ug sipyat sa pagpasulod sa Ginoo sa atong kinabuhi. Ang Ginoo lamang ang adunay katakos na moabri ug muhatag kahigayunan diya sa atong pagpakabuhi sa maayo gayud sa atong kinabuhi, na mismo ang atong Ginoong Hesukristo mao ang tinubdan sa tanan sa mga kaayuhan o grasya sa atong pagpakabuhi. Busa, mga kaigsunan ko, mao kini ang tulo ka mga puntos nga angay natong pamalandungan sa atong pagpaminaw
sa mensahe sa Dios sa atong kinabuhi. Nga diin ang tulo ka mga punto ang atong kinabuhi usa ka pagpaduol sa Ginoo. Ang atong pagpakasala usa ka pagpahilayo sa Ginoo. Ug ang atong diferensya sa atong kinabuhi maong magpahilayo kanato sa Ginoo. Diha sa kasirado sa atong kinabuhi, ang Ginoo lamang ang makaabri niining tanan sa atong Kristohanon nga kinabuhi. Nga sa ingon makaamgo unta kita sa kaimportante usab niining maong mga mensahe ug pamalandong aron atong mapuy-an diya sa atong Kristohanon nga kinabuhi. Ang Dios nun ug hugot nga pagtuo nga makita usab sa atong kinabuhi diha ngadto sa atong isikatawo pinaagi sa pagpadayag sa buhat ug mga pulong sa ngalan sa Ang una nga punto makaigsunan ko ng atong Kristohanon nga kinabuhi usa ka hagit sa pagpaduol sa Ginoo. Mao nang atong maaninaw sa ebanghelyo. Unya mibiya si Jesus sa yuta duol sa Tiro ug milakaw latas sa Sidon ngadto sa lanaw sa Galilea agi sa yuta sa Decapolis. Ug may usa ka tawo nga bungol ug amang nga gidala sa pipila ka mga tao ngadto kang Hesus. Ug mihangyo sila kaniya nga ang iyang kamot itapion niya sa tao. Adunay lakang ug buhat sa pagpaduol sa usa ka tawo nga din adunay diferensya. Ang punto nga atong pag-ambitan mao ang lakang sa pagpaduol ngadto sa Ginoo. Busa unta sa atong Kristohanon kinabuhi, anaon ta nato ang kaikag ug kasibot sa pagpaduol sa Ginoo sa mga problema nga atong nasinati, sa mga kapakyasan, kaguol ug kasakit nga atong nasaksihan ug napuy-an sa kinabuhi. Makaamgo unta kita sa pagpaduol niini ngadto sa Ginoo. Sa mga balatian ug sakit nga usahay gihambi nato sa atong kinabuhi diya sa natad sa atong pagkatawhanon. Ato unta sab kini nga madala ug baoy makapaduol kanato ngadto sa Ginoo. Sa unsa man nga kahimtang sa atong kinabuhi, isip usa ka anak sa Dios nga gisangunan sa usa ka taas ug misyon sa pamilya ug sa ngalan sa atong pamilya ug sa mga gibuhaton, profesyon ug mga kaakuhan nato sa usag-usa diya sa katilingban. Kining tanan aton ta mahiusa nga atong mapaduol kini ngadto sa Ginoo. Ang atong mga pagpangalagad, ang mga kahigayunan nga naa kanato, kining tanan kabuhong man ug kakulangon sa ingon makadumdum unta kita sa bili niini nga kining tanan usa ka dalan sa pagpaduol sa Ginoo alang sa usa ka kaayuhan sa atong Kristohanon nga kinabuhi. Ang ikaduha nga punto makaigsuunan ko nga diha usab sa atong kasalanan ug mga problema ug balatian usahay mao kini makapahilayo kanato sa Ginoo. Mo nang atong madungog busa gipahilayo siya ni Jesus sa mga tao ug gikulkog niya ang iyang mga tudlo ug dalunggan sa tao. Unya gitutuan niya ang iyang mga tudlo ug iyang gihikap ang dila sa tao. Ug mihangad si Jesus sa langit nangupaw siya ug miingon sa tao, "Ifata," na sa ato pa maabli ka. Ang atong Ginoo iyang gipadistansya ang tao aron iyang ayuhan. Mao nang usahay sa atong Kristohanon kinabuhi, usay mahilayo kita tungod ni ining atong
kasalanan o akong kasalanan. Ang problema sa akong mga batasan, ang problema sa akong pangunahuna o ginbuhatan, sa akong pag-ako, usahay mao kini ang muganoy nako sa pagpahilayo sa Ginoo. Apan niining tanan, ang katuyuan sa Ginoo mao di ay ang pag-ayo. Mao nang diha sa atong pagpahilayo sa Ginoo, usa-usab kini kapag pahinumdom diha sa paghandom sa usa ka Ginoo nga muayo sa atong kinabuhi. Mo nang dili kita angay nga magpalayo sa Ginoo diha sa atong kakulian ug kasalanan. Dili kita angay mobiya sa Ginoo sa atong mga kasakit ug mga problema. Kundili muduol kita ngadto usab kaniya. Kay kining tanan usa ka mensahe sa dakong kaayuhan nga atong masinati sa ngalan sa Ginoo. Ang ikatulong mga punto makaigsuunan ko nga diha sa kasirado sa atong kinabuhi, ana ang Ginoo magaabli niini sa atong hunahuna ug pagbati, sa atong kasing-kasing ug mga panghunahuna ug mismo diha sa atong pagpugong sa tanan nga di makababag sa atong pagdawat sa Ginoo. Busa atong madungog sa atong ebanghelyo, diha makadungog na ang tao ug maayo na siyang musulti ug gipinahan silang tanan ni Jesus sa dili pagpanugilon ni ini kang bisan kinsa, apan hilabihan ni nuon nilang panugilon ni ini ug natingala pag-ayo ang tanan ug miingon sila, maayo gayud niyang pagkabuhat ang tanan, bisan gani ang mga bungol iyang gihimo nga makadungog ug ang mga amang makasulti. Nga diha sa kabungol ug kaamang sa usa ka tawo giayo sa Ginoo. Ang problem sa iyang kaugalingon kasirado sa iyang kinabuhi giayo sa Ginoo. Mao nang sa ato usab nga kinabuhi sa kasirado sa atong mga pangunahuna ug pagbati, atong lauman nga ana ang Ginoo muabri sa atong galamhan, muabri sa atong mga pagpanulti sa maayo, muabri sa atong mga pagbati nga maayo, ng atong baba ug ang atong mga pulong makabungat sa mga manindot nga pulong isip pagdaig sa Dios ug kaayuhan sa atong isigkatawo. Ng atong pagbati ug galamhan uban sa pag-abrin ini sulod sa atong kasing-kasing ug kinabuhi, mugawas ang tinuod nga gugma, kaluoy ug pasaylo sa ngalan sa Ginoo. Og kining tanan maabri lamang kung ang Ginoo musulod ug andam usab kita nga muduol magpaayo sa Ginoo sa atong kinabuhi. Busa mga kaigsuunan ko diha ni Kristo, atong tanglauman sa atong kaugalingon nga ana ang Ginoo muabri sa tanan aron mahimo kitang maayo ug makadayeg sa Dios ngadto sa atong isigkatawo. Ang ato lamang nga pagabuhaton mao ang pagpaduol, mao ang pagdangup para sa kaayuhan sa Ginoo diya sa atong Kristohanon nga kinabuhi, nga kining tanan iya nga buhat ug kining tanan usab magmalampuson uban sa atong pagduol, sa atong pagpahilayo sa mga dautan ug pag-abri sa atong galamhan aron mosulod ang Ginoo sa atong kinabuhi. Makaigsunan ko din ni Kristo na upos ng atong takna busa atong pagpasalamat sa tanan. Sa ngalan ni Bishop Stephen Grinke,
Deacon Jaime Barili ug sa tanang kaobispuhan ug kaparian sa Holy Catholic Church Diocese of Kansas, USA. Kaninyong tanan, mapasalamaton kami mga kaigsunan ko diyan ni Kristo. Daghan kayong salamat usab sa atong radio station nga nagpahihatag og kinabuhi nining atong programa sa kahanginan. Ang himaya sa Dios, dalaygon og himaya sa Dios. Magampo kita. O Ginoo, gibag mo kami sa pan sa kinabuhi gikan sa imong lamesa. Magligon unta kanamo kining pagkaon diya sa imong gugma aron mag-alagad kami kanimo dinhi sa among mga kaigsuonan. Kini among gipangayo kinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Dalaygon og himaya sa Dios. This has been Himaya sa Diyos. Our program was sponsored by the Society of the Missionary Brothers Perpetual Help. Our music is furnished by Ben Sound. Join us next week at this time for Himaya sa Diyos. This is Father Steve Granke saying, Ang Ginoo mana kaninyo. God bless you all. Our town, our radio, Radyo Natin. Prince Hypermart, kasama sa araw-araw mo. Hello, mga kasabay sa buhay! Bagsak presyo ba ang hanap mo? Because this August 30 to September 1, 2024, grab the exciting offers on our 3-day sale promo! Get up to 50% off on selected general merchandise items tulad ng laundry basket, food keeper, tumblers, mugs, and many more. Plus, may buy one take one offers pa. Na mga kasabay sa buhay. Huwag palampasin ang aming bagsak presyong offers exclusive sa ating mga royalty members. Kita-kits sa pinakamalapit na Prince Hypermart. See posters and printats for more details. At ano man ang kailangan nyo, Sa Prince Hypermart, abot kayang presyo, lahat ng gusto mo. Prince Hypermart, Serbisyong totoo, tara na, punta na tayo. Prince Hypermart, Groceries, household needs, payment service, sabay-sabay. Prince Hypermart. Sa Prince Hypermart, kasabay mo sa buhay. Good news sa atong mga mag-uuma. Mapalit na sa Margie Grace General Merchandise ang fertilizer nga 1414 Complete Fertilizer, 1620 Fertilizer og Urea Fertilizer. Mga produkto sa Philpost. Abono sa palay, kinahanglan ang mga produkto sa Philpost. 1414 Complete Fertilizer, 1620 Fertilizer og Urea Fertilizer. Mapalit sa Margie Grace General Merchandise na himutang sa Barangay Santissimo Rosario, Naval, Biliran. Sa Cebuana Luwilier Pera Padala West, malayo ang mararating ng piso mo. Piso lang kada 100 pesos ang pera padala sa 3,500 branches nationwide. Ano pang hinihintay mo? Tara sa Cebuana, supervised by Bangko Sentral ng Pilipinas. Ako si Riel, na-diagnose nga ni Dako ang liver. Ipainom ko sa akong mama og D3 Bio. After 2 months sa pagting, hinahinay o gamay. Epektibo kayo ang D3 Bio. Ako si Aying, galabad yun ang akong ulo kung usaon pagpagamay. Isulayan ako ginom ang D3 Bio. 2 weeks pa lang, namatikdan na yun ako ang pagluwag sa akong mga kalsunis ug paggamay sa akong buyon. Ako si Brian, taas akong sugar, akong sama dugay kaayo maayo, pero sukad niinom ko sa D3 Bio, dali lang naayo akong sama. D3 Bio, mabibili sa mga butika. Kasangga, saan nga ba mabibili ang Mark Cafe 5-in-1 plus 1 coffee mix? Amesco! What about Mark Cafe 10-in-1 plus 1 with brown rice extra? Amesco! Paano ang Mark Juice 9-in-1 plus 1 drink mix? Amesco! Tama ang iyong narinig. Over 30 branches in Mindanao.
mabibili mo na ang Mark Cafe 5-in-1 plus 1. Mark Cafe 10-in-1 plus 1 with brown rice extra at Mark Juice 9-in-1 plus 1 drink mix. Sa iisang bubong. Basta ang Mesco, mas kumpleto. Hanep pa ang serbisyo. Hindi mo na kailangang lumayo ka sangga. Bili na sa Amesco Drug Corporation. Diabetic ako for 12 years, katapos high blood, tapos na pneumonia. Saka maganda ang pakiramdam, magaan na sa katawan mula nung magkaano ko ng cleansing. Dati, nung pag-umpisa ko, natatakot ako. Pero nung malamang ko na hindi pala nakakatakot, tuloy-tuloy na hanggang ngayon. Hindi na ako nag-ano ng maintenance ng synthetic. Magpa 5 years na. Nakatulong talaga. Malaking tulong yan. Cleansing formula. Maganda. Salamat kay Doc Ed dahil kung wala itong na-discover niya, siguro wala na rin kami may mga sakit na dati malubha. Ako si Edna Bibero, taga Tanawan Leyte, 61 years old. Pruweba sa kaepektibo, Doc Alternativo. Bukas alas 9 ng umaga hanggang alas 5 ng hapon. Doc Alternativo para sa herbal at natural na lunas. Sa Naval Biliran, matatagpuan sa RK Building, Castin Street, Hospital Drive, Naval Biliran. No approved therapeutic claims. Ang King's Vita Plus Animal Feed Supplement, pinakakompleto nga bitamina nga gi-formulate para sa atong alagang baboy. Sa isa ka box, paigo sa 20 kapag gamit nga makagasto ka lamang og tag 5 pesos kada gamit. I-mix ang usa ka kutsara sa 3 ka kilo nga feeds o sa isa ka galon nga tubig nga makahatag sa kumpletong gikinahanglan alang sa himsog, bugat ug dagko nga mga alagang baboy. Ang King's Vita Plus Animal Feed Supplement mapalit sa tanang Agrivet store sa Luzon, Visayas ug Mindanao. Kini si Max Urban. Kape nga gipaabot sa masa, Sid Panyawan Coffee, pait ang panlami iyang timpla. Sid Panyawan Coffee, para sa mga batanon ug tigulang. Sid Panyawan Coffee, sa panglawas makatabang. Sid Panyawan Coffee, kape nga pangmasa, kaping dili mahal, gaan sa bulsa, sa grocery ayaw ninyong kalinti. Ang Sid Panyawan Coffee, paborito